Anak lagi na siya maring. Nagsigilag pangasaba na niya mga anak. Huwag kahumanan. Alangan ka na po iyang mga anak. Nalagko na lang na. Pagsalig lang siya po na ilang mama. Lagi. Baon dit po kaya na ilang mama po. Mauna. Sa mo totoo yung kinamagulangan? Oh, si Tilma? Kinamagulangan mo na unta. Pero walay pulos pagkaanak. Maupay mag-ulo na yung mga manghod. Kung saon po, sugoon. Maglain mang buhok god. Mauna. Awara ko itong una, oh. Giingnan sa iyang mama, kapag muulan, ikahipos ang nilabhan. Kung sige po ate Tilma, nagsigig ko pa na iyang cellphone. Isara ko din masapuan na. Hapit na unta mauga. Mauna, ilang mama, hindi gina masilbig na magyaw-yaw. Kung ako lagi nakaanak na Tilma Maring, ay, lambos-lambosan, para mo tagam. Ay, unsa man di ay. Ako Maring, ipanulod na kog sako, uy. Ako bitaw mga anak sa una, ipanulod man akong sako. Ako bangol ko na ng babaw sa kahoy. Ngano po? Ay, gipitay Maring, uy. Muragog nang kagiputos. Magmon raman na sila Maring. Awa ako mga anak ko. Wa na nang usab. Lagi. Pero si Tilma, di gid magpatuon no. Bisag unsa ko? Alangan Maring. Di manggot pasakitan. Yaw-yaw raman na puro ilang mama god. Mauna. Ako lagi ah. Di ay. Ooy. Maunang si Tilma. Ugara ginakayo. Awak naman o. Buntag pagani. Yaw-yaw na ilang mama. Kaya unsa ko man god. Yaw-yaw raman taman. Wa sa buhat. Mauna. Usapon. Muli na siyang wala sa mood karon Maring. Kay Iris din na sa lista sa ilang pro player. Da. Ingon si Maring may rason nako. Alangan ay balaan man daw siya. Nanindawat sa sapikas. Kung saon manggod, nag-comment manggod sa Facebook, mauna. Di nakita ang luro to sa ilang pro player yang gi-comment. Kung saan po na yung comment Maring. Ang gut unsa? Basta yung anak biya na Maring. Di kita patakaglambaan atong bakba. Kita patakagoment-comment sa Facebook. Kaya ka na atong mga pro player. Mangita gina sila pamaagi para mairis sa ilang lista. Ay, anak din ha? Masa pa man di ay. Mauna ako mga anak Maring. Ako gina silang ipang-briefing. Kamo? Ayaw good mo patakagoment-comment na sa Facebook. O unsa pa nakdira. Kung gusto mong kadawat o ulan-ulan. Di anak gina ako sila Maring eh. Kaya sayang kaya nang ipanghatag nga ayuda sa kandidato. Yan ita kadawat. Kaya giiris dita sa pro player. Magmahay dito Maring. Masaya kita anang nakadawat. Awara ko itong silingan sa kumbana daw o. Iyang bana nakadawat. Inya siya, wak nakadawat o gapil. Kaya di ay, diiris sa lista. Nga na po, kaya ka na laging nag-comment sa Facebook. Di uwaan noon kadawat, nagmahay. Pero at least Maring, nakadawat iyang bana. Salamat na lang po sila, uy. Dili silang duwag iiris sa lista. Uy, Maring! Mama ni Tilma nga break na! Tago! Tago, Maring! Ay, bala na po ng chismis ta! Asa mo ka? Tago, Dre! Ano, Dre? Mauna. Sabot to yan kaya na. Mauna. Sabot to yan kinamagulangan. Si Tilma. Kinamagulangan mo nang to. Pero maupay pang awara ko tong una oh. Giingnan si ang mama nga umuulan. Awara ko tong una oh. Giingnan si iyang mama. Nah, grabe. Awara ko tong una oh. Giingnan si iyang mama nga lit. Awara ko tong una oh. Giingnan sa iyang mama nga unsa suday? Awara ko tong una oh. Giingnan siyang mama nga pag unsay pag apit na unta mauga. Una ilang mama ina masilbig magyaw. Silbig magyaw-yaw.
Ngano po? Pero at least maring nakadawat yang bana. Maring, nangasaba na ko ng mama ni Tilma. Lagi, babaon biya kay na ilang mama po. Ha? Maring, nangasaba. Di ay usapod, mauday nang wa siya sa mood maro. Ingon si Maring may rason nako. Kay naibalan man daw, may dawat siya sa pikas. Alangan, nag-comment magud sa face. Ingon si Maring may rason nako. Kay naibalan man daw sa pikas. Ingon si Maring may rason nako. Kay naibal. Kay naibal. Ambot unsa. Basta yung anak ba na Maring, di kita patakaglambaan na. Ambot unsa. Basta yung anak ba na Maring, di kita patakaglambaan na itong bakba. Di kita patakag-comment sa Facebook. Kaya ka na itong mga prop leader. Mangita kita sa... Mangita. Ako din silang giana. Kaya maulagi na. Nag-comment sa Facebook. Awara ko tong silingan siyang bana. Bana. Awara ko tong silingan sa kong bana daw. Los niños girls, miramos sa storya. Dili mo paasa may rasa una-una. Dili na siya mutugan kung imo nang masakpan. Tapos hilak-hilak tayon kung imong bulagan. Los niños girls, may ramos sa storya.